Napusasan sa kapulisan ang usa ka negosyante og sakyanan human nakuhaan og illegal nga droga atol sa bypass operasyon sa CIO og CDO sa Mandawi City Police Office og koordinasyon sa PDEA 7 pasado alas 8 sa Miyerkules sa gabi, Enero 8, 2025 sa North Reclamation Area, Barangay Subang Dako, Mandawi City. Ang operasyon gipanguluhan nila ni Police Captain Christopher Torigusa o Police Major Lenry Induso sa CIO-CDO ubos sa supervision ni Police Colonel Julius Sagandoy. May resulta ang operasyon sa pagkasikop ni Raymond Victoriano Ochia alias Raymond, usa ka negosyante og sakyanan. Nagpuyo sa Sitio Bugwak, Barangay San Vicente, Liloan, Cebu. Nakuhaan ang suspetsado usa ka kilo og tunga nga gituho ang shabu nga ni balor og 10.2 milyones pesos. Sigon ni Ochia, wala siya makaila sa nagsugo kaniya, samtang 20,000 nga kantidad nga salapi ang iyang madawat sa paghatod sa maong illegal nga droga. Matod sa kapulisan, gipaubos sa usa ka buwan ang pagmonitor sa suspetsado. Giingon nga dunay agawon nga anaa sa presuhan nga maoy mukontak kaniya. Nagsilbing kabayo si Ochia o tighatod sa illegal nga drugas ug usa-usab siya ka budigero sa droga nga maoy mo supply sa tulo ka syudad, ang Cebu City, Mandawi ug Lapu-Lapu City. Lakip na ang North ug South nga bahin sa mga dapit sa Sugbo. Kalapasan sa paghupot ug pagpayuhot sa illegal nga droga ang atubangon sa dinakpan. Ang kapulisan sa Mandawi wala molorang sa ilang hugot nga kampanya batok sa illegal nga drugas. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.